Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Ang grasya ito Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kay Dios. Manausap kinim. Mayong buntag kayo tanan. Ug welcome na ang Santos nga misa sa hilom at ihalad ngadto sa Ginoo at ang mga personal nga mga pangamoy. Ubang sa intensyon sa itong Santo Papa sa misa sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga grasya kinahanglan sa itong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalaminan. Kung mahimo kitang takos sa pagsalmot ng Santos nga misa, lusulan ito karon ang mga kasalanan itong nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga magahom matanan o kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako og dako iyamot so nahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa na nga muyo ako ang Santa Maria kung naingunay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsuon aron niyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang nakinaha Dios nga mga gahom matanan o pasayloon sa itong mga salat, dinaunta kita niya ganto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, Magabo kita. Mahagahong nga Diyos, nagpasinuhog kami sa misteryo sa kabanhaw sa Ginoo. Himua nga mahimo kaming takos sa pagdawat sa kalipay nga sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtotoo, nagkatibulaag, gumikan sa paglutos, nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Venecia, Sepre, ug Antioquia, ug ang mga Hudiyo lamang ang ilang giwalihan. Apan pipila sa mga magtotoo nga taga Sepre og Cyrene nangadto sa Antioquia o giwalihan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Jesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila og daghan ang nanuo og nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita may tungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon o nagmaminatuod sa Ginoo sa kasing-kasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo,
gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtutuo o gitudloan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Sa iyang gisukaran, diya sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahagugma. Ang magagangaan sa Siyon, labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Hakob. Mahimayaon ang mga butangay lang gisulti bahin kanimo. O syudad sa Dios, Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Pilistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhanan na tao didto. Ug bahin sa Sion moingon sila, ang tanan na tao didto kaniya. Ug ang nagtukod niya, mao ang labing halangdon nga Ginoo. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Matngunan nila, diha nga magpalista ang tao. Kining tawhana na tao didto. Ug ang tanang mag-awit, diha silang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan, anaa sa sulod kanimo. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Alleluia, alleluia. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausap kanimo, Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, O Ginoo. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa pangilin sa paghala didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon didto sa templo. Mialorong ang mga Hudyo kaniya og miingon,
Kanus amo man gayod kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayod ang Mesiyas. Si Jesus mitubag. Gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong mga saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo ang akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag ka naton tanan. Ato na dungog, no? Kung ato pamalandungan, this is the confrontation of Jesus and the temple authorities, no? Ang pagpangutana or interrogation, no? Sa mga religious authorities kay Jesus. So, just imagine, no? Ang Ginoo naglakaw-lakaw diri, tapos naadya ang mga temple authorities. Ang Solomon o ang Portico of Solomon usa ka part on east side of the temple, no, nga nagaprotekta sa templo against sa mga makusog nga hangin, no. So that is the part where Jesus is standing, no, nagbarog diya ang Ginoo. Then later on, no, ang mga temple authorities, they approach Jesus, no. Sulti gayud kami, no, kung ikaw ba gayud ang Mesiyas, no? And we could hear a lot of times sa mga pagbasa sa Ebanghelyo regarding people, temple authorities, even the apostles themselves asking, no, show me the Father and we will be enough. Ikaw ba kaha ang Mesiyas? Are you the one that we are looking for? Or are we the one, o magpaabot pa kami? Etc. Etc. We could hear a lot of times sa mga pagbasa. But, nindot pamalandungan siguro mga kaigsuunan that it takes a leap of faith for us to receive that kind ang grasya sa pagtuo nga bisag walay ebidensya motuo kita. Amen? Nindot siya, no? Sometimes, our own intelligence, ang ato pagka-bright, usahay makababag diya sa grasya nga mosulod alang diya sa atong pagtuo. Mausab ni ang konteksto, no? The religious authorities, they are all intelligent. In fact, learned, mga eksperto man ni sa balaod, eksperto man pud ni sila sa pagtuon nila. But it takes a lot of time until now to accept Jesus as Messiah, as Savior. No? Unsay sulti sa ato Ginoo, ang amahan ug ako usara. Ang akong mga buhat, ang akong pagpangilin, ang akong pagdihog sa mga masakiton, mauni ang saksi. Unsa pa kayod ang ako buhaton para motuo mo? No? And indeed, in our faith, ang atong pagtuo mausab ni bisag daghan na mga milagro o daghan maayong butang, kung ikaw wala gud ka gigasahan nga makadawat sa grasya sa pagtuo, dili gayud ikaw makonvince diya nga ang Dios kanunay muuban kanimo. Mausab, no, diya sa Santos nga Misa, nindot siya pamalandungan, no, nga ang boses sa ato a pagtuo mao pud nang ato gikuptan
No? Bisag walay kaayo ebidensya nga ang Ginoo kanunay mo paluyo nato, pero ang boses sa atong pagtuo mao pud nato gikuptan. No, kadaghan mga tingog ato mabatian, no, ato madungog sa matag adlaw, but it is our faith that tells us that no evidence, walay ebidensya nga makaingon nga bisag ang Ginoo tinuod gayud nga naghatag kahupayan grasya diya sa atong inadlaw-adlaw nga paglakaw nga pagpantrabaho alang sa pagigugma kanato. Amen. Nagtandangyag ang Diyos o kinabuhing walay katapusan ngadto sa mga karnero sa iyang panon. Magampo kita ngadto sa mahan masaligon nga dili gayud kita mahimula gikan sa iyang pag-atiman. Moingon kita, Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, mamahimong matuod nga mga magbalantay, nga mugiya sa ilang panon, ngadto sa maayong mga sipsibanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nisalaag, gikan sa mataro nga dalan, mahibalik ngadto sa panon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw. Dito sa kalibutan sa tungang silangan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan. Sa tanang kabangis, kahakok ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, madangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga batan-on makadungog sa tingog sa maayong magbalantay, nga nagtawag kanila sa pagpangalagad sa banay sa Dios sa linain nga paagi. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makasinati sa kalumo sa maayong magbalantay, pinaagi sa mikugmaong pag-atiman sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Nga imbo untang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo, nga halandong Theophilo Kamungot og Joel Chevalier pare, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Nga si Kristo ang maayong magbalantay, luwas nga mugiya sa mga nangamatay, ngadto sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, dungga ang among pangamuyo. Sa hilom ay ato ihalaga to sa Ginoo at ang mga personal nga mga pangamuyo. Langit nung amahan, dungga nga among mga pagampo, panalangini ang matag usa ka namo, kay labaw kang nasayod, unsay maayo, ug angay alang ka namo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
itno namong amahan, among igasa, hanggang Kristong kinabuhi. Pamiling bayan, nigi mong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himuha, nga among kaluwasan, dawata himuha, nga among kaluwasan. Sa kang Kristong mga buhat, huwag kinabuhi, nga gihimo niyang halat, nganhang kanimo, mahius ang among buhat, ug ang among kinabuhi. Ingon ngang jutay tubig, isagol sa bino. Ingon ngang jutay tubig, isagol sa bino. Maigsoon pagampo ka marong ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga mga gahom matanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi ng mga misteryo sa Pasko, magmalipay unta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinugdan sa among kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niya. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga bahad Diyos nga tunhay mga gahom matanan, agay matarong gayon, nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon, nining mahimayaog panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kalaot na tapos na, usah kalibutan nga nagunom gibag-o, diha kang Kristo, gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan. Ug-usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagapuhan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan, Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa tugid ikaw, Ginoong tuburas ng kasantos, ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon, mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ganto siya mga tinunda og mingon. Dawata kini og pag-inom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang karidyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na amo. Pinagi sa imong krus o pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip ang ayan nga mga tubang ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa imong kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon pinaagi ni Kristo imo ganan. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo mga gahom nga mahal diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magambog sa bahan atong gamito mga pulong itulog kanato sa atong maunog. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mga kami kanimo ginungay mo kami luwason sa nagautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron trabagan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunog. Kay imo man ang iharian, ang gahom ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ang ibiling ko kainyo, kahong kalinaw ang ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala,
kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw ug nahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay niyo. Nanausap kaninyo kaninyo. magatagay kita sa timaan sa tupan na ginigsunay. Peace be with you, kalinaw sa tanan. Orde Rusa Deus ngana gawat na sa mga sala sa kalimutan. Kaluy kami, hatagin kami sa kalina. Kini mo ito mahigugmaong Diyos, ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Ginoo, dungga nga among mga pagampo, kining Eukaristiya sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo ning kinabuhi, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausap kan. O palagi na unta kamo sa tumahigugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad Nahalad ng santos kami sa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos.